Maayong buntag sa inyong tanan, diapog ko karon diri sa atong bukid sa Hornasan. O karong adlaw kay nahuman naman ta og hinlo sa atong kabukiran diri sa Hornasan. Ang atong buhaton karon magtanom lang ta og pinya, magtanom pud ta og Singapore, magtanom pud ta og saging na saba o karnapa. Mo ni karon ako ipakita ang atong mga tanom na pinya. O di ba di ana diri ang atong mga tanom dagko na og napoy bunga lami ay gyud sa bunga sa atong pinya. Haway na pinya hapit na mahinog og tuwa pa. Okay. Kari dakuway kaayo pero wala siya mamunga. Magkuha ta og similya diri ara kay gusto nato na ang atong mga tanom diha murag pigkito na nato siya. Atong kuhaon ri kay na may seedling pero diri ra pud ni sa tapad nato itanom. Ato sa ning kuhaon kay wala man tay lain na makuhaan og similya. Ingani ang atong kuhaon, guys. Anak ni niya diri Okay. Naara Okay, di ara ang atong similya, guys. Disir nato ni itanom ato sa ning kuhaon og dahon diri sa ubos. Kung nakuhaan na nato ni siya, kuha na rin ibanday tanong. Dili na lang siguro sa ubos, guys. Or dili na lang siguro. Dili na lang. Ana lang ni magtanom. Dali lang ni. Kay utang naman nato. Ang pinya, dali ra na siya mabuhi. Basta matisok lamang sa yuta, big na siya. Diba? Sa tinuoray, ang pag-uma, kapoy gayud kaayo. Pero kung dili nato idawaton sa atong kasing-kasing, ang tanan natong mga trabahoon at murag dili taganahan ni ana mo pariniani mutikat sa yuta. Pero kung gusto nimo ang pag-uma, dali ra gayud kaayo. Ang imong mga trabaho gaan lang kaayo gayud. Munang kita basta na lupa nato mag-uma na ta. Adto na pud ta dito magtanong na pud ta dito sa unahan of Singapore. Kalibre or kamuting kahoy. Adto na ta sa unahan. Tanom na pud ta og Singapore. Di anak ko diri sa atong gitamnan og Singapore. Ana na nga itong mga Singapore dagko na. Nabuhi na siya. Og ana pa diha Diri ana ta magtanom. Okay. Mao na ni atong Singapore, guys, na atong itanom. Kanina Singapore puti ni siya, lami ni siya kaayo. Ang atong buhaton magbungkal unang taglupa. Ato nang kuano ng yuta, guys, ng bungkalon sa maniini. Kaya ang Singapore kung dili nato ugwaron ang lupa, di kayo siya makaunod og daghan. Muna ato na siya ugwaron. Bukaton.
Human, kung naugwad na, ato ni siyang dugmok-dugmokon. Kung nadugmok na, magputol ta diri sa atong itanom. Puntuhan ra unsa ninyo katag-as sa inyong pagtanom. Ana, duha ka buok ang inyong butlon. Paghuman, itusok diha sa imabaw ra. Oh, tabunan gamay. Oh, ana lang. Ang ana lang ang magtanom sa Singapore. Asa pata? Diretso unahan. Mo gihapon atong buhaton og waron. Tapos dugmok-dugmokon. Human magputol ta. Duhaon nato. Nga nilang katag-asa. Huwag ato itusok dayon sa yuta. Dali ra ang magtanom ta kung gusto nato ang atong gibuhat. Ug karon magpadayon ta sa pagtanom. Ang atong itanom na pud karon saging. Ato na pud ta sa unahan. O dira ang atong saging. Magtanom na pud tag saging karon. Kanina saging saba. Mo ni atong itanom. Unahon nato ang pagkubkob. Dawo mo nato mga isa ka roller. Okay. Tapos itanom na dayon nato. Tabunan. Okay. Padayon gihapon kita sa pagtanom.
Humanatag tanom. Okay, humanatag tanom diri sa atong bukid diri sa Barangay Hornasan. Humana nato niglampas, natamna na nato. Mao na ni ang atong last sa atong paghinlo diri og pagtanom. Ang ato na lang atimanon diri ang atong pag-maintain sa paghinlo niini para ang atong mga tanom mulambo og daghag bunga. Oops, ayaw kalimti mag-subscribe mo sa akong YouTube channel. Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye!